Maayong adlaw, Jikaf. Salamat sa Ginoo na Domingo na pod karon og nakatipok ta karon para simbahon nato atong buhing Dios. Ang atong pulong karon sa Ginoo gikan sa iyang Biblia, gibase nato sa Mateo 21 versikulo 33 taman 46. Mateo 21 versikulo 33 taman 46. Og si Jesus miingon, pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og nagkalot siyang lungag nga giukanan sa ubas og nagtukod siya pasilunganan sa gwardiya unya gipasaupan niya ni ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa ting pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunalan nila og ang usa ilang gipatay ug ang lain pa gayud ilang gibato. Unya gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop nila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ining nanay sila, aniya ang anak sa tag-iya. Tara, patyo nato siya ug maato na ang parasan. Busa, gidakop nila siya. Unya, gidala ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon, inig-abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana si Jesus. Sila mitubag. Sa walay duha-duha, patyon niya kadtong mga taong dautan ug pasawpan niya ang parasan ug laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo na nakabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay kuno walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing mapuslanon. Buhat kini sa Ginoo ug hibulungan gayud kini. Ug midugang pagsulti si Jesus. Busa sultian ko kamo nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseyo sa mga sambingay ni Jesus. Ug nasabtan nila nga sila ang gipasabot ni Jesus. Busa, naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Jesus ka usa ka propeta. Bago sa magsugod ta, mag-ampo kita. Ginoo, tabangi kami na maminaw sa imong pulong na dili kami ma-distract sa unsa man among ginahuna, unsa pa may ginabuhat kailangan buhaton sa balay, amo kaning i-set aside, O Lord, na magtutok kami sa imong pulong bilang imuhang simbahan. Maski asa man kami karon, nagtipok kami, O Lord, para ihatag namo ang dapat imuha. Tabangin kami, Lord, na mag-worship sa imuha sa pagpaminaw sa imong pulong o dili na mo ni limtan, kung dili amo kaning itago sa among kasing-kasing, amo kaning tumanon, o amo kaning tungod kay nagtuo kami na tinuod kani ug maayo kani
kay tinuod ka ug maayo ka. Ikaw lang, O Lord, ang makapabanhaw sa mga patay na kasing-kasing. Ikaw lang, Lord, ang makadulot sa mga dalunggan o mga huna-huna, Lord, na naay mga lain pang concern. So tabangin kami na naay pagtuo na mubunga, tinuod na pagtuo na mubunga sa among pagpaminaw sa imong pulong. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So unsa man atong storyahan karon adlaw. Nakabalo mo na karon kani iyang paghatag ani na sambingay Wednesday kani na adlaw. Mo kani ang atong ilhan karon na Holy Week. Karon kabuluta Holy Week, di ba? Na naay kani siya na semana mo na ni ang last week sa kinabuhi ni Jesus dinhi sa kalibutan before siya gilansang sa cross o gipatay. So Wednesday kani. Unya sa Friday, patyon na siya. So mo ni na last week. So kabalo siguro ka, no? Kabalo man ng Jesus. Si Jesus, ang atong Diyos, na mo na ni ang mahitabo. So importante na kayo ni ang iyahang ginasulti o iyahang ginatudlo. No? Kabalo na siya. So iyahang gipublic na siya ang Misaya. Gipublic na niya, o yung ginabuhat karon, yung ginasangyaw niya. Unya, nakita nato no, na sugod pa sa sinugdanan, naagi masuko kung maminaw kang Jesus. Naagi ma-offend. O usa ka grupo ani is ang mga Pariseo o kaning mga Saduseo, no, na suko kay sila tungod kay pang baliktaron man ni Jesus ang ilahang nabaw-an og na gimahal na relihiyon. Gina-attack man ni Jesus ang ilahang way of life, ang ilahang religiosity, ang ilahang pag-feeling nila na righteous sila. Tungod kay daghan man kay sila ginabuhat maayo og mga relihiyoso na butang og tungod sa ilang posisyon bilang leader, mga religious leader sa ilahang panahon, gina-attack man ni Jesus. Kamo, inyong religion, dili na naga-honor sa Ginoo. Ang inyong pagsimba sa iyaha, wala na. Ang inyong kasing-kasing layo na kayo sa Ginoo. Gina-atake ni Jesus ang ilahang way of life. O kabdomdompad mo, suko kay sila kay pila lang kaadlaw, giyabo ni Jesus ang mga lamisa, ipangpahawa niya sa templo ang katong namaligya og mga animals og nagtigbaylo og kwarta kay ang abi nila mga vital ministry para makaalaga sa Ginoo og maka-earn pud sila kwarta. So naay permino kung naay maminaw, lain-lain yun ang reaksyon sa pulong ni Jesus. Naay malipay ug naay masuko. So nakita nato na last Sunday, ang wali ni Pastor Jay sa atoa was kani naay tungod siguro no sa deep inside gihimo magudta sa image sa Ginoo, naay gihatag ang Ginoo sa ato ang iyang balaod sa atong kasing-kasing ug naapod tay konsensya no na kabaluta deep within kung makabuhat ta og sayop. So ang buhaton lugar sa usa ka daotan na tao is bakakan niya yang kagulingon, no? Na the lies, no, yang isulti sa yang kagulingon para ma-okay ang yang buhaton. So, but makita nato na ingon diri lugar ni Pastor J. Lo last week, no, na tungod sa ilang lifestyle, sa ilang pamaagi sa ilang kinabuhi, makita ang ilahang unsa klase na pagtuo. Naa sila'y pagtuo, kita tanan na pagtuo, pero patay ilang pagtuo sa atubangan sa Ginoo. Dili ginadawat ang ilahang pagsimba tungod dili man siya makapahimuot, makapalipay sa Ginoo ang ilahang worship. So gina-reject sa Ginoo. So no, last week nahitabo po dayon is moto ang pagkonfronta nila kang Jesus. Jesus, aman ang imong credential, aman ang imong kuan be. Aman ka na-graduate na makawali man ka ani imong ginawali, makasulti man ka ani imong ginasulti, ug ingon pagyud ka na ikaw ang nakasabot ug kami wala. Man lugar ka ni graduate be, unsa man ang imong mga ID o mga credentials diha be? Unsa man imong authority? Kung baga. Mo ni ang tubag ni Jesus.
Last week was the first parable, ikaduha niya na parable. Actually, ang iyang ihatag is a trilogy. Familiar man ka og trilogy, no? Lord of the Rings is a trilogy. Star Wars is a trilogy. Si Jesus po, gahatag na siya trilogy. So this is part 2. Parable part 2. Mo niya itong tanawon karon adlaw. So atong ginastoryahan karon is naay kaso. Ang Ginoo, ginakaso niya karon ang magsalikway kang Hesukristo. So, warning ni kumbaga na naay consequence na kung padayunon nimo og isalikway ang kamatuoran ni Jesus, ang kamatuoran sa Ginoo, magbantay ka kay naay moabot na panahon na tubagon nimo ug bugat ni siya na kaso. Siguro no makita nato no na karon sa mga simbahan sa tibok kalibutan, dili na uso na ang wali na magbase sa bersikulo sa Biblia verse by verse. Dili na uso sa simbahan na even mga Christian na churches, no, tawagon nila na Christian sila, tawagon nila na nag-believe sila sa Bible. Dili na uso na kumawali sila, ibase nila ilang wali sa skriptura na subayon nila. Mo man atong ginabuhat karon? Nagsugod na sa Matthew 5, pila ka bulan, last year pa. No? And then, nanata karon sa chapter 21. And I tell you, daghan na board. Daghan, mingon, unsa man na klase na wali, murag di man makabless. Unsa man na klase na wali na gikan man na sa Bible, mura man tang nag-Bible study. Kabalo ba mo? Namuna karon ang sentimento, daghan gapareha og sentimento ana sa mga simbahan. Na imbis ang pulong sa Ginoo ang atong mahalon, ang pulong sa Ginoo ang atong imnon, atong tumanon, ang atong i-value, i-treasure. Ang ilahang gusto is gusto silang maminaw sa kaning mga uso. Kaning mga topics na swak kayo sa ilahang circumstance or makapabor sila. No? Gusto lang ko maminaw, pastor, kanang mabless ko. Gusto lang ko, pastor, maminaw kanang malingaw ko. Gusto lang ko maminaw, pastor, kanang makakatawa ko. Gusto lang ko maminaw, Lord. Ano ngayon mo, bersikulo. Boring man na. Magbantay ta, no? Na kung isalikway nato, na ay kaso, maigsuon. Basiha gali, subaya gali ang Mateo. Subaya gali ang Biblia. Makita nimo na ang Ginoo na ay gina-recognize na tinuod na pagsimba, tinuod na pagtuo, ug naay dili. Ug nya mas daghan pa ang dili tinuod kaysa tinuod. Kung naminaw ka karon, unsa man ka klase na Kristohanon? Unsa man klase ang imuhang pagtuo? Naa ka ba? Kay ipa-check man gyud sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Basaha sa Biblia, nana, check your heart, check your faith. Testingi imong pagtuo kung tinuod ba na or dili. Naay pamaagi. Aman ka karon. Usa ka ba sa nabuboard sa pulong sa Dios? O usa ka sa mura gyud ni ang makatag og kinabuhi. Mo ni akong kailangan para mabuhi ko sa kaninang kalibutan, sa kalisod. Maminaw gyud ko maski di nako. Lord, tabangi ko, makasabot ko. Tabangi ko, Lord, na ako ni siyang mausab ang akong pag-unahuna og ginabati og ako kaning isubmitar sa unsay imuhang sugo sa ako. Sumuni karon na naay kaso sa mga musalikway kang Hesukristo. Ug unang-una sa iyang sambingay, iyang gi-establish karon ni Jesus, kinsay tag-iya. No, bersikulo 33, may usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom sa mga paras. So ang tag-iya sa yuta, ang Ginoo. Ang tag-iya sa tawag kalibutan, ang Ginoo. Ang tag-iya sa imong kinabuhi, ang Ginoo. Gi-establisar na karon agad-agad ni Jesus aning sambingay. Ug ingon lang sa ana, dili ni siya selfish na tag-iya. Dili ni siya kanang walay paki na tag-iya. Ang gibuhat sa tag-iya, careful kay siya, iyang gikoralan, iyang giproteksyonan, iyang gikalutan, o
og lungag na para panghimo og wine press or giukanan sa ubas. Unya nagtukod pa gyud siya og kanang pasilunganan para sa gwardiya, para mabantayan. Para makastore og kanang storehouse. Unya no? Then iyang gibuhat is gipasawpan niya ang iyang parasan. Nangita siya og kanang mga pobre na nga dili na maka-afford og yuta og iyang ingon gusto mo og para makatrabaho mo, gipili ta mo karon para kamoy mag-atiman aning yuta, igo ra niyo buhaton. Right? Enter sila karon. So sa generous character sa Ginoo, nag-enter din sila into a contract na sila'y kasabutan. So gi-establish ni Jesus na ang tag-iya sa kinabuhi nato og ang kaniyang vineyard, no? Later on ako i-explain kinsa ning vineyard is ang Ginoo. Unya tungod sa generous character sa Ginoo, yang giproteksyonan, yang giano, na sila'y kasabutan din gisudlan. So sa 34, sulod dayon, no? Niabot ang panahon sa ting pamupo na sa ubas, gipadala na karon sa tag-iya ang iyahang ulipon para pagkuha sa iyahang bahin. Unya sa nahitabo. Mo na kani karon ang kaso. Unang-una, sa may gibuhat sa mga katong nag-alagad or mga vine growers, no, or kaning mga gipili sa Ginoo na nagsawpan, no, gipasawpan niya. Kinsa man ni sila mga tao, unsa may reaksyon nila? Wa nila tumana ang sabot. Kana ka ba? Bagaag dagway, no? Sila pa ang gitagaag chance. Sila pa ang gipatagaan og kanang para maka-asinso sa ilang kinabuhi. Karon, sila pa ang di mutuman sa sabot. Nya di lang siya ingana, no, na nagsugod siya sa wa nila tumana ang sabot. Tagapadala karon sa Ginoo sa kinsa man ang iyahang ulipon na suguon para mangolekta. Sir, panahon na sir para magbayad na sir. Hatag na mo sa inyong dapat. Ilamang bugal-bugalan, ilamang kulatahon. Ang uban ilang patyon, ang uban ilang batuhon. Ingana ni sila kadautan. Ingana ang kaso na gipakita ni Jesus na galabag sa kontrata. Di lang mga naglabag sa kontrata, nag-aabusado, mga mamamatay tao. So, unsa may mga ehemplo ani sa Old Testament, pakaingon mo na, grabe no? Syaro basad. Naman ta expression no, ingon ta na, kabaga magdagway. No, wala ba'y utang sa loob? Ungrateful ba na ng mga tao? Makaana ta ba? Pero kabalo mo, gahitabo gid siya. Sa Old Testament, tanawa. Unsa may lang ginabuhat sa mga propeta. Mao man ni ang mga sulugoon na gipadala ni Jesus. Usa ka ehemplo, si Jeremiah. Unsa lang gibuhat kan Jeremiah? Gilabay sa usa ka lalom na pit. Unya, sa ilahang tradisyon, kabalo sa storya na, ilang bato para namatay. Unsa lang gibuhat kang Ezekiel, ang propeta na Ezekiel, ilahang reject. Unsa ilang gibuhat ni prophet Amos. Yung taon, nagdagan-dagan para lang dili siya mapatay. He had to run for his life. No, si Zechariah, unsa ilang gibuhat sa iya, gi-reject nila og ilang gibato. Mo kani ang normal sa ilang pag-treat sa mga propeta. Nakabantay mo na kung mutanaw mo karon sa inyong Biblia, tanawa gali ang index, no? Kita kag naay daghan kay mga ngalan sa mga propeta diha. We know that karon kabalutan na na major prophets na sila, minor prophets. Ang difference lang nila baga ni mga musulat si major prophet, nipis lang ni musulat si minor prophet. Pero puro na sila mga propeta, puro na sila mga sulugoon nagipadala ni Jesus, nagipadala sa Ginoo sa Israel para, kumbaga mo lagi na story, mangolekta. Mo ni ang sabot niyo sa Ginoo, bayad na mo, ihatag na sa Ginoo, unsay dapat sa iyaha. Ug makita nato tinuod ni no, ilahang pangpatyon, ilahang pang-ignore, ilahang pang-abusahon, ilahang dili tumanon. Pero makita po nato kanina storyaha na grabe gyud ka generous, grabe lang gyud ka gracious, grabe gyud ka pasensyoso ang nature
ug ang karakter sa Ginoo. Ngay kung kita lang siguro no, usa lang siguro or duha lang siguro ka chance, ay wala na, undang na, di ba? Ato na silang pahawaon diha. Ato na silang terminate na ang kontrata. Pero nakita na to no, ang grasya o ang pasensya sa Ginoo, again and again, iyang padadaan og chance. Makaingon gud ta na wala na siguro kay wala magibuhat naman siguro sa Ginoo tanan og chance. And yet, no, chance after chance, ang mga tao moingon, di mi muhatag, di mi sa imuha. Muna ang nahitabo sa 36 no, ug sa 37. Pag 37 na gali, versikulo 37 sa Matthew 21, nakita nato karon na ingon ang niabot ang punto na wala na siguro gino. Daghan na kay kung ipadala na ulipon, di man gyud nila respetuhon. Syaro. 37, ana siya, Syaro, akong anak, akong bugtong anak. Ako na gyud ning flesh and blood. Syaro, ila gyud ning respetuhon. Mutuman gyud sila ani. Syaro basad. So, another chance. Unya unsay nahitabo? Nakita nato sa kaning kaso no na gina-build ni Hesukristo against sa naminaw niya. Niingon si Hesukristo aning sambingay. Nakakita 38. But when the vine growers nakita nila ang anak, anak sila. Uy, mura ni ang iyang heir. Mura ni ang mo inherit sa kanina yutaa. Kung patyon nato ni siya, maato na ni ang kuan, klang plantation na ni. So, unsay resulta? Sa 39, ilang dakop ang anak, ilang throw out, o ilang gipatay. Nya sa kabalo mo na no si Hesukristo sa iyang panahon, walay TV, walay gadget, walay iPad, walay iPhone, walay Android na device. No? So dili sila mga visual, no? Wala man say TV. Kita karon sa atong kultura, visual kita. Dali na kayo kung ma-board bitaw ka, change na kag channel. Ay, naay dula sa basketball karon. Ay, naay nindot na nawali sa pikas. Ay, naay dito lang ko, no? Pero sa ila, tungod kay walay entertainment dara, kung naay teacher, naay pariseo, naay mo storya, ang ilaha is maminaw. Ang maminaw sila usually, ang ilang teaching mo come sa stories. So trained sila no, na kung maminaw sila sa naay mo tudlo sa ilaha, true story, ma-imagine na nila karon sa ilang huna-huna. Grabe sila mo imagine. O grabe sila mo dumdum og maminaw. Kay wala may libro, wala may TV. Paminaw ra man yun og dumdum og ilaha ni ipasa. Oral tradition sila sa una. So, usually ang technique pa din na nila sa una is i-relate nila sa kanang ma-relate or masabtan niya na subject. So sa ila, uso man kayong vineyard. Sa ila, uso man kayo kaning binuhatan sa usa ka tag-iya sa yutaan ug iyahang ipa trabaho sa mga vine growers, no, ug mangolekta din siya. Uso kay na siya. So kasabot sila. Ug kabalo bitaw na akong ako lagar mo explainan ko sa akong anak. Manotice po na akong buhaton na ganahan gyud akong anak og Minecraft. So sometimes para makasabot lang siya sa usa ka tubag sa iyang pangutana na di na ko maglisod ko og kuan, gusto na ko masabtan gyud niya, akong i-relate sa Minecraft. Murag ingani ra na anak, sama sa Minecraft ba na kung magkalot ka, na kay makolekta, kung magputol ka og kahoy, na kay makolekta, pwede nimo karon ni himuon sa usa ka balay or mga lain gamit. Kasabot din siya. So, kita lugar, kung maingon lugar ko og sa ato lugar maminaw, sa manang Minecraft, kalot o ulo, wala man mo kasabot. Pero sa katong makasabot, kay familiar naman sila. So maybe familiar sa inyo. Daghan siguro katubang online class. Daghan siguro sa inyo karon naka-realize na dili day sayon no na magtudlo og bata, let alone usa ka classroom. Kay kita na karon nakatilaw unsa man ay klase ang So nakita ninyo na katong na-experience ani karon, makarelate din sila. Bitaw no. Lisod di online class, no? Lisod di, no? Ako pa yung magbantay sa akong anak na nagtudlo sa TV or sa computer.
Oh, grabe ang internet karon. Daghan na tayo ma-relate. So si Jesus, muna iyang ginabuhat. Gahatag siya karon og senaryo sa iyang story na makasabot gyud ang iyang audience. Ug katong naminaw magud ani na panahon, familiar man sila sa Old Testament. Kay daghan man mo man ilahang ginasubayan gyud ang balaod ni Moises, ang mga kasulatan sa mga propeta. So when niingon si Jesus, kabalo ba mo kaning vineyard? Kabalo ba mo anihang kaning mga vine growers anana? Kabalo sila na naana siya, familiar na siya sa Isaiah chapter 5. Kung naa may Bible, pwede mo mapakli diha. Isaiah chapter 5, niingon sa versikulo 1, tuguti ang awitan ko, ang akong higala, ug awit sa gugma, may tungod sa iyang parasan. Boom! Ang parasan. Nagstorya ang propeta na Isaiah bahin sa usa ka parasan na ginhigugma sa Ginoo. Ana siya no, ang akong higala may parasan kanay adto didto sa tabunok kaayo nga buntod. Og gi-explain niya klaro kay sa Isaiah 5 versikulo 7, ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan mao ang Israel. So ang parasan na gipasabot ni Jesus dinhi sa mga audience niya na minaw anong panahon na, kasabot sila kay familiar man sa ila. Puro ranig online or TikTok, moingog TikTok, na din mo familiar na rin mo, sige ginapasabot na ko, di ba? So pag ingon niya na nay parasan, unya naay tag-iya sa parasan, unya naay pangpadala na mga sulugoon, kasabot sila ani. Kay versikulos Isaiah 5 verse 2, niingon man, padayon man, gibugwal niya kini, gihawanan og sa mga bato, og tinamnan niya labing maayong paras. Kita nimo? Kasabot sila diretso. Isaiah 5 man yo. Unya, nagtukod siya tore nga bantayan diha sa taliwala nili ini, og gibutangan pagyud niya kinig pigsanan sa ubas. Grabe, kapamilyar. Pero naaman ni siya'y warning. Unsa man ang warning, unsa man ang pasabot sa propeta Isaiah. Naay gipaabot karon ang Ginoo sa Israel, sa iyahang parasan, na mamunga sila og tamis nga ubas. Apan, aslom man hinuon ang bunga niini. So nakita nato no na dingon pagid ang propeta Isaiah na wala nay mahuna pa ang Ginoo na unsa pa man ako mabuhat. Gibuhat na nako tanan. Unya nagpaabot ko na naa sila bunga na tamis na ubas pero mga aslom pa manggihapon, worthless manggihapon. So unsa may ang kaso na gina-build ni Jesus? Unsa man ang iyang pakita agyud sa mga naminaw sa iyang panahon na naa siya ginasingil. Naa siya ginapangita. Naa siya ginapangita sa mga tao na nagapaminaw sa iya. Naa siya ginasingil sa iyahang pinili na mga katauhan. Yang ginasingil karon sa iyang pinili na nasod na Israel. Unsa man ni? Kadumdum mo sa iyang ministry, Matthew 21:13. That's the beauty no na atong gisubay gyud ang tibuok Biblia ni Matthew. Wala ta naglaktaw-laktaw kay masubay nato karon ang mensahe gyud ni o kinabuhi gyud ni Jesus og iyang ministry ug masabtan nato nganong musulti man si Jesus ato Matthew 21:13. Unsa man iyang reklamo? Unsa man iyang singil? Akong panimalay, akong templo dapat inyong gitawag house of prayer. Pero inyong gihimo into a robber's den. Useless worship. Nagkuan na mo din Bisi-bisi mo diri pero wala na siya nakapahimaya sa Diyos. Matthew 21:19. Unsa man atong kuan last week, di ba? Si Ron nag-preach. Unsa man naay usa ka fig tree na naa sa dalan. Nya kabalutan na ang fig tree una din na mugawas ang bunga bago mugawas ang mga dahon. So sure na gyud na kung ang fig tree nanay dahon, nigawas na ang bunga. So pag doon ni Jesus, kigutom siya, gusto siya makuha og mga tamis na prutas. Unsa ni po?
Wala siya'y nakuha. O sa may explanation ani, illustration naman po ito ni Jesus. Ingon siya, Israel, nga man, wala bang may bunga, nindot mo ta kayo inyong dahon. Nindot kayo inyong templo. Naamoy yung mga pariseo, naamoy yung mga ani, wala man mo'y true worship. Muna, unsa man yung batikos sa mga religious people sa ilang panahon? Mateo 15, 7, 8, and 9. Unsa man ingon niya? Mga hipokrito. Kamo, mga hipokrito. Di ba, ang propesya ni Isaiah sa inyo na these people honors me with their lips. Bukang bibig. Tama na sa storya. Di ba? I love you, Lord. I worship you, Lord. Pero, ang ilahang kasing-kasing, I don't like you, Lord. I disobey you, Lord. I don't trust you, Lord. I love something else, Lord. And that's why ingon niya sa Matthew 59, but in vain, ang ilang worship, useless. Ilang mga tinudloan, doktrina ra na sa mga tao, o dili na doktrina sa Diyos. So naay kontrata na ginasingil sa Ginoo. Kanus aman niya gihimo ang kontrata? Unsa man ni na kontrata nganong maningil man karon si Jesus sa iyang mga katauhan? Deuteronomy 6:4. Kanumdum mo? 6:4 ug 5. Deuteronomy 6:4 and 5. Hinumdumi katauhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing kalag ug kusog. Mo ni na prutas ang ginasingil. Mo kani ang ginasingil na harvest sa Dios ni Jesus o iyang mga propeta. Si Jesus karon sa man iyang mensahe, di ba? Pag-repent ka mo, pag-believe, pagtuo ka mo. Wala naman mo, nawala naman mo, nasaag naman mo. Matthew 13:23. Ingon siya, katulang ang tao na maminaw sa iyahang pulong, na maminaw sa pulong ni Jesus, sa pulong sa Diyos, ug nakasabot, nagtuo, ug nagsabot, mo indin mamunga sa prutas na i-honor sa Diyos. Mo kani ang ginapangita na prutas ni Jesus. Tinuod na pagtuo, tinuod na pagsimba. So, no? Ang ginapakita niya is true faith in Jesus Christ. Klaro ho na to, John 12:44. Unsa man ang ingon? Si Jesus ni singgit tiwala sa mga tao, wala siya. If you trust me, if you trust Jesus, no? Kamo na nag-trust sa kang Jesus, wala lang kang Jesus nag-trust, kundili sa Diyos Amahan sa langit na nagpadala sa iyaha. That's why John 4:23, moni ang ginapangita sa Diyos sa langit. But an hour is coming, and now abot na, when the true worshipers sa Diyos will worship the Father in spirit and truth. Nakita nimo na ingon o ginaklaro gyud ni Jesus na ay peke, na ay ga-worship in lies, in dili tinuod, ug na ay mo worship in spirit and truth. Mo kani ang ginapangita sa Dios to be His worshipers. Muna ang kaso. Ang tag-iyas, ang Diyos. Ang grasya o ang generous character sa Diyos, ki-invite kanya to in His vineyard. Karon, na ay consequence, nagi-warningan ta ni Jesus kung maabtan ta sa adlaw ug wala kita naghinulsol ug atong i-continuously isalikway ang iyang pulong. Unsa man, versikulo 40. Iyang gibalik una sa iyang audience, ana si Jesus sa Matthew 21, versikulo 40. Sige daw, kumubalik na ang tag-iya. Kumaabot na ang panahon na mubalik na ang Diyos. Unsa ka iyang buhaton sa kaning mga vine growers. Unsa may tubag. Katong naminaw sa iya, grabe sila ka,
Daghan kay sila ni Syagit. Ay, siyempre, kadautan nato nila, kabaga nila dagway, ka-ungrateful nato, ilahatong, ang Diyos surely yun, ilahatong pangpatyon ang katong mga daotang tao, ug iha kani karon ihatag sa lain ang parasan sa katong mo tuman og mohatag sa unsay dapat ihatag. Unya, unsa may tubag ni Jesus? Mao na ang giingon sa Skriptura. Wala nimo kabalo. Gisulat na. Gisulti na sa Dios. Ang bato na sa likway, gina-reject sa builders, mo kaniyang mahimo og chief cornerstone. Ug gikan ni sa plano sa Dios ug maayo kini. Mo na ang resulta. Na kung naamantay ginabuhat karon no na mo-reject ta, dili ta mo tuo ba? Ingon ang Ginoo, maabot ang adlaw na kanai mo ang ginasalikway na kamatuoran na si Jesucristo iyang pulong because Jesus is the Word of God. And the Word of God we know is, atong ginakuan karon is ang Biblia na God breathed kani, gikan kani, iya kaning pulong mismo. Nagtuman ka ba? Iwa ka ba ning gilab? Ang usa ka mark sa tinuod na Kristohanon is ginahigugma niya ang pulong sa Dios. Ug tungod ginahigugma niya, ginatanaw niya kani karon as maayo, buutan, maayo ug sa iyang kinabuhi, sa tanan aspeto ug mutuman siya kani. Therefore, ang consequence ingon gi-explain karon ni Jesus, mo niyang pasabot ana. Versikulo 43. Kung dili gyud mo tungod sa iyang mo ni ang consequence. Kuhaon na karon sa Ginoo ang iyang gihatag sa inyo. Ug iya kaniyang ihatag sa lain. Kita bitaw na horrible kayo no. Abi ni kung magsalig lang bitaw ka na, anarami tay kaugmaon, pasayloon ako. Ugma next chance na pud Lord, another chance na pud Lord. Kabalo ba mo na taga moingon mo ana ga-risk mo na disobey lang ko Lord. Disobey lang ko Lord para total, napamay ugma. Kabaw unsa na siya ka-foolish? Gi-explain na sa Bible. Ana ang Bible? Wala makakabalo kung napay kaugmaon. So, mintras karong adlaw, nakadungog ka sa iyaha, tuo na. Gihatag na tanan chance sa ato karon. Giunsa man nimo og respond. Ang karon, kang Hesus na panahon, iyang gisultian niyang audience ug dapat na maminaw to no na naagi din ni na consequence ang iyang giingon sa religious leaders ana sila sa Israel ang iyang pinili na katawhan, you have lost the right to be in the place of blessing. Wala na, no more chance. Kuhaon sa nako na, bawion sa nako na. Later on siguro tagaan ta mo another chance pero karon wala. Gikuha na sa Ginoo. Gihatag sa simbahan. Iyang tinuod na simbahan. No? Kabalo man ta na the nation, ingon pa ni Apostle Pablo, ang Kristohanon, ang mga tinuod na disipulo ni Kristo, ang naging holy nation. And kana siya karon, ang tawag na to is ang iyang simbahan. Unyan, ingon siya, no? Sa 44, dili ni siya passive na consequence, dili ni siya passive na danger. Na ay danger kung dili nimo paminawon ang kamatuoran na si Jesus Kristo, ang gospel sa Ginoo. Ingon sa 44, He na matumba sa kaning bato na si Jesus Kristo, mabuak. Ug katong siya, kanina ba to, mahulugan ka ani, patay ka. So kanina warning, wala ko man hinahitabo. Another chance na pod ni. Ginasinglan karon sa Ginoo, ihatag karon ang sa akoa, unsa ang dapat akoa. Ang Ginoo nagstorya karon sa imuha karong adlaw na sa pinaagi sa iyang pulong,
na kung naaman ka ay wala ginahatag balik sa Ginoo na dapat ang iyaha, makwarta ka man na, sa relationship man na nimo, sa imo man ang binuhatan sa imong ugali, sa mga sexual sins ka man na, unsa pa na mga sala na imong ginabalik-balikan, kay abi nimo, napay chance, napay next time. Maghinulsol ka na, isurrender ka na, o ihatag ang unsay dapat sa Ginoo. Ang tibuok nimong kasing-kasing, ang tibuok nimong kinabuhi as a living sacrifice. O kung reject ka ni Kristo, i-reject ka nimo na pulong na ay warning nagihatag na sa imuha bilang isang sulugoon nagisugo karon sa Ginoo na muhatag sa mensahe niya karon sa imong adlaw. Mo kani ang pulong sa Dios para sa imong kinabuhi. Naningil na ang Dios sa imuha. O kung dili ka man, naa kay ni warning. Ang privilege nimo kuhaon ka na. O in the end, ma-destroy ka. Kay makita man di ay ang imong pagtuo base sa imuhang ginamahal sa kinabuhi o ginabuhat sa kinabuhi. Imong mga bunga o mga prutas, kumbaga. O naala pa yung sa ka-warning. Versikulo 45. Unsa man ang response sa mga katong mga vine growers sa panahon ni Jesus. Kaning, when the chief priests ug ang Pariseo, ang pinakatasan na sa ilang religious leaders, na kadungog sa mga parables ni Jesucristo, nakasabot sila. Nag-gets nila na si Jesucristo nagstorya about sa ilaha. Nag-isinglan sila. Unsa man ilang response? Naghinulsol sila? Wala. Ilang response na noon is, wala na, di na nato ni pwede ipapadayon. Dakpon na, patya na. Og the only thing na wala siya kidakop atong Wednesday, pagwali niya ni, paghatag niya ni na sambingay, is nahadlok sila sa mga tao. Guy, kung ato ning dakpon si Jesucristo karon, badsyat ta ni mga tao. Basing kita pa'y patyon, basing kita pa'y dakpon. So wala nila gidakop, kay nahadlok man sila. Kaya ang mga tao, daghan man sa ilan ato na panahon ng ingon, uy, si Kristo, propeta na, tinuod na propeta. Popular man si Jesu Kristo ato na adlaw. Pero makita nato kung behind the scenes, ngano man na magpagkahi ang usa ka tao, ang kasing-kasing sa usa ka tao na maski makaatubang na siya sa kamatuoran, makadungog na siya sa kamatuoran, makita na niya ang pruweba, di man gyapon siya maghinulsol, di man gyapon siya motuo. John 11, makita nato ang nahitabo aning behind the scenes. No, John 11:47, ingon ni John, na record ni Juan, anak siya, therefore, the chief priests and the Pharisees, nagtipok sila, convince sila, council, bay, meeting na, emergency meeting. Nya ilang ingon, unsa matong ginabuhat karon? Tanawa ang ginabuhat ni Jesucristo. Gibanhaw na gikan sa namatay si Lazarus. Naghimo siya milagro, nabanhaw. Daghan na gid siya miracle na di na nato ma-deny. Gikan na gini siya sa Ginoo. Nag-agree sila, nagikan sa Ginoo. Nag-agree na sila na si Jesucristo, the Son of God, ang iyang claim na siya ang Messiah, nag-agree na sila. Pero unsay lang ingon, bay, nangagitay kailangan buhaton na ni. Otherwise, gawas ang ilang kasing-kasing. Nigawas ang kahadlok sa ilang kasing-kasing. 48, tanawa. John 11:48. Kung ato ni siyang papadayonon, si Jesus, ang tanan tao mutuo na sa iyaha. Dili na sila mutuo nato. Nahadlok sila sa ilaha, mawala sa ilang lifestyle. Ang ilang ligaya. Di ba? Matigil na. Wala na. Wala na ituloy ang ligaya ni bay. Dili na ta ingani ka respected. Wala na tong mga salapi na to ani. Wala na tong buwan. Kickbacks na to ani sa tong mga favorite merchants. O worse ani bay, ang atong nasod. Musulod man gid ang Romans ani. Dili sila motugot na naay Savior King. Bawal, di ba? So, kuwan ta bay, patriots ani bay. Atong buhaton ani,
ay nay solusyon, nay bright sa ilan ingon, versikulo 49. Ingon si Cayapas, mo pagi pinaka-high priest ilahang chief ana. Ana siya, ay kamo wala mo nabalhan. Yang iba si ingon, ineffective na yung ginabuhat. Mo ni dapat inyong gibuhat. Sa una pa ni dapat inyong gibuhat. Patya, versikulo 50. Unsa man iyang reasoning? Usaram na katao. Kung naon-naon na to ang tibok nasod atong masave, ang atong religion atong masave, ay unsa man ang presyoso sa katao atong patyon. Di ba? Para maatua nani. Grabe ang kasing-kasing, no? Grabe ang sala, no? How do you move from being usa ka religious person to being a murderer? Dili lang po yun ni murder na aksidente, no? Planado, intentional na murder. Kung kita pa na sa korte, first degree murder. The worst murder you can do. So may sinitabo. John 11:53. Gikan anang adlaw, iplanuhan na nila na patyon si Jesucristo. So muna ang warning sa ato karon. Maski di ay no, maatubang mapaminaw nimo ang pulong na kamatuoran. Kung imong paggahion imong kasing-kasing kontra sa unsay sa kamatuoran. Kay nga naman hadlok man ka mawala ang imuhang ligaya. Hadlok man ka mawala ang imuhang lifestyle. Ay, kumutuman ko kang Jesus, maundang din niya akong sala, maundang din niya akong klase na kinabuhi, mawala din niya akong mga salapi, maingan din niya akong mga treasure, akong mga idols, ako pa din panggubaon, ako din pangbiyaan. Kung imong buhaton, is imo na siya karong i-disobey, ang kamatuoran na imong nadunggan karon. Ang imong gibuhat karon is sama sa ilang gibuhat. Gipaggahi nimo imong kasing-kasing. Kay set naman kay imong kagulingong agenda. Imong agenda is, I want to live my life my way. I do not want to submit to the King. Muna ang mensahe ni Jesus, pag hinulsol ka mo, kay ang King harian sa Diyos niabot na, submitar ka mo. Ang inyong pagtuo, isubmitar sa Diyos. Mo kani ang ginapangita. Mo kani ang ginasingil ni Iso Kristo. Ang tinuod na pagsimba sa iya. Dili lang simba-simba. Dili lang ka naa diri kay ginapugos ka. Dili lang ka naa diri kay mo'y naandan. Kung dili tinuod na pagsimba. So i-review na ko, no? Si Iso Kristo, binagyan ni Sambingay, naingon siya na naay kaso sa katong mo reject sa kamatuoran ni Hesus Kristo. Na ay consequence. If padayunon nimo og reject, di gid ka motuo, hantod sa kamatayan, og naray duha ka response imong buhaton karon adlaw. Either mo surrender ka og motuo, or gahion na imong kasing-kasing. And I close with this. Be careful who you listen to. Be careful kung kang kinsa ka nagsunod. Usa ka example na to, no, na nakita here og warning is Wednesday. Daghan sa mga tao na nagpalibot ni Jesus ning ingon, propeta ka, tinuod, misaya ka. Kabaw mo, Friday, Wednesday, Thursday, Friday. Tulo ka adlaw nila bay. Ang kaning mga leaders na naay agenda, kaning mga religious leaders, kaning mga pariseo, o mga saduseo, o mga pinakatasan na mga pari, na nagplano na patyon nila si Jesucristo, ilahang na-convince ang kadaghanaan sa tao sa ilahang plano. Nagkuhan sila og mock trial, ilang gipakita na murag tinuod yun nilang charge against Jesus, na dili siya ang tinuod na Mesaya, na bakakon siya, na makasasala siya, unya ilahang na-prove sa kanina audience, unya unsa naman ang nahitabo sa Friday. Unsa naman ang gisinggit
sa kadaghan na nagpabuta-buta o nagpabungol-bungol o nisunod sa mga buta mismo ng mga liderato. Kay naman sila agenda. Sila pod mismo nadala o nailad. Kay nagpailad sila. Kabawa mo, ang warning sa Ginoo is katong nagpailad, makadawat ragyapon sila sama na parusa, na kamatayon sa katong nangilad. Patyon ragyapon sila. Kaya ngon man, ihatag naman sa Ginoo tanan. Imo naman ang desisyon. Tuo ka or maminaw ka sa lain. Maminaw ka o matuo ka sa kang Hesukristo na pulong or maminaw ka sa peki o mga dili tinuod na mga mensahe sa gawas sa pulong sa Diyos. Maski aha ka man na simbahan o aha ka man na relihiyon, ingon ni Hesukristo, usara ang relihiyon na iyahang i-honor. Usara ka pagtuo na iyahang i-honor. Ang pagtuo kang Hesukristo alone. Kung naminaw pagkaani, no? Bantay pod how you listen to yourself. Every day you're talking to yourself. Every day, mga thoughts, you're talking to yourself. Every day, imong feelings, that's talking to yourself. Bantay ka na kung ang imong ginapaminaw is ang mga bakak na imong ginasulti sa imong kagalingon, ang mga feelings na imong ginasulti sa imong kagalingon. Be careful how you talk to yourself. Na nag-ingon, because you are listening. So instead, invitation na ako sa inyo bilang isang messenger sa Ginoo. Si Hesukristo lang ang paminawa. Iyahang pulong lang ang ilabaw sa tanan pa, i-love o i-follow. Repent, for the kingdom of God is at hand. Magampo kita. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong. Salamat sa imong grasya o sa pasensya na kami tanan, Lord, guilty ani na kaso. Pero salamat Lord na imo kaming kitagaag chance na naagyapon mi karun. Wala gyapon mi nimo gihukman. Ug naa pa mi chance karong adlaw na mo respond to you. Na maging katong pareha imong gipangita na tao, Lord, na mo bear sa prutas na imong ginapangita. Katong makadungog sa imong pulong. O nag-understand, o nagtuo, o nagtuman. Mo kani ang mga prutas ang imuhang ginapangita. True worshipers. Kami tanan diri sa GCAF, Lord, may we be known as true worshipers. May we love others, Lord, as we love ourselves. Ug amo kaning isangyaw imong maayong pulong. Amo kani silang i-warn pod, Lord, sa moabutay na hukom. We pray all this in Jesus' name. Amen.